sus ko ganyan. Paitan ng estudyante ng kay kwarta. Mag-exam lang unya, wala hapon ko ikabayan. Kaya sulod ng baga. Pero saan kay pobre man ginikanan? Kinala mo, hangyo lang kong mangkong. Pwede ba? Exam na ba unya? Naapay wala pa kabayad. Unsa kay buhaton aning tawhana? Dan, nara si ma'am. Paulaw na ko ano kay sa ulang ko ginangyo. Good morning, ma'am. Good morning. Hangyo na po ka no? Sa una na ba kaginanyo, wa kay bayad? Basin, mahangyo po na imong grado. Aw, dili, wa paganit at imong Merry Christmas. Nya, karon luoy biya kay ko ma'am kaya. Kanang pobre gid ka ime. Bisag kausa lang. Last na ron. Hangyo ko nimo. Kaya nya exam naman namo. Akong hangyo ni ma'am na. Mubayad na lagi ko. Christmas meron Pasko. Ting pahangyo ron ng mga maestra sa mga maestra ang gwapa. Dili, nagyud ko madalag ulog-ulog ron. Kaya di nakaka-exam unya. Ma'am, luoy ba kay ko nawong ma'am? Nya. Hangyo kinasing-kasing di jud kay nang hangyo nimo. Nga, pa-exam lang ko niya god. Dili man kaangay kaloyan. Kani imong nawong nga murag nawong og iro. Muna, dili na magpahangyo, sakit pa mga istorya. Patay, o magaling na. Sige lang, kay muli na lang ko. Ilang salamat, maestra ha, kay ayo. Ilang paitan yung kinabuhi ah. Wa pa tayo utok, wa pa tayo kabayad o tuition ng skila-skila. May kumuha pa rin eh. Uy, still lang, ilawan. Tanang, na ako'y hangyo ni mo. Unsa may hanyo nimo nako? Tanang, kulang akong pang bayad sa eskwelahan ba? Bisag 600 lang. Kwarta, basig na kay bakante ra. Pwede ko magpahulam ni mo? Ang naa dire 300 ra man eh. Aw, kana, pwede na na. Okay na na. Basta kay magkabayad lang ko ba kay ganito na hangyo ko sa maestra. Di ko pa-examon dyan. Napakapin pa sa istorya ba nga. Mura ko na kog naog iro. Sugot lang ka ni. Aw, pwede na. Pwede magkabayad lang ko. Oh, 300 juga. Ito may 300 ya. 300 rin eh. 300 juga. So karon kay 600 mo na akong gihulam nimo. Utangan pa ka na og 300 ah. Ha? Oh, Oh, basta kay utangan pa ka na og 300 ay kalimti na. 300. Basta timan eh ay kalimti, utangan pa ka na og 300. Kay 300 rin imong napahulam nako. Tam sa day. Lisa. Lisa bre. Balik. Yan ano naman po. Say utangan ko 300. Di ba 600 ang imong akong hulam mo nimo? Oh, 300 man na imong nauna. Sa to ba utangan pa ka na og 300? Oh, di ba? nya. Kung utang nimo nga 300 ka na. Oh, ako nang kung bayaran. Oh. Eh, Nya. Naman kay utang na kong 300 pod. ano utang 300? 600 ba kung utang mo niya? 300 din ang una na ko. Oh. Oo, bayad ko. Oh, mo na ni. Sa ato pa quits na ta. Fix nito. Sige, atos ko. Tam sa. Day, balik sa. Balik sa.